Taliwala sa hulga sa pandemya sa COVID-19, dagsa gyapon ang katawan sa mga malls ug merkado sa Davao City aron maka last minute shopping karong bispera sa Pasko. Apan sa Zamboanga City, lahi ang sitwasyon. Ani ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Tek, gikan pa sa mga milabayng adlaw dayag na ang kadaghang tao sa downtown area sa Davao City. Ug karong bispera sa Pasko, taas usab ang linya sa mga tao pasulod sa mga mall. Apan sa Zamboanga City, mingaw ang mga palengke. Una pa man mag-abre ang mga dagkong mall sa Davao City kaganihang buntag. Taas na ang linya sa mga tao nga buot mosulod sa mga mall. Ingon niini na kuno ang sitwasyon karong simanaha, hangtod na karong taknaa. Daghan ang nag-last minute shopping o nag-grocery. Taliwala sa kapito sa panahon bunga sa pandemya sa COVID-19, daw di kapugngan ang katawhan nga iselebrar ang Pasko. Bisa na mga taxi driver karon, malipayon nga daghan silang makuha nga pasahero sa downtown karong panahona. Kagapon okay karon wala pa kay sayo pa man kita daw taw pasulod pa sa mall. Pero may man kang kita. Kagapon ana kagapon. Karon wala pa klaro. Wala pa kay sayo pa man ang mga tawo pasulod pa man sa mall. Okay ang kita maka lagi pamasko. Karon buntag murag wala paamot na ka karong hapon basig okay na siya. Mo na po mo dagan ang pasahero. Sa mga palengke, gikontrol ang ginaghanon sa mga tao nga mosulod bunga sa hulga sa pagkuyanap sa COVID-19 virus. Sama na lamang sa Bangkerohan Public Market, asa pili lang ang mga sakinan nga makasulod sama sa delivery vehicle. Sama sa mga nag-last minute shopping sa mall, aduna usay ubay-ubay nga mga namalit pa sa palengke nga ilang isahog sa ilang handa pang Noche Buena. Mao na niingon na pang Pasko na nay dala tanan. Wala ba ta naglisod? Kaloy sa Ginoo lisod. Ay sa pagpalitan to Aw, ay sa naglisod sa bitbit. Pero dili ba apiki na karon na mo malit? Apiki na pod. Apan sa Zamboanga City Main Public Market, sukwahi ang sitwasyon. Dili dagsa ang mga tao nga daw ordinaryong adlaw lang. Daghan ang supply sa mga baligyang gulay, prutas, manok ug uban pa. Gani dunay mga naninda nga namalhin sa kilid sa kalsada aron lang mahalinan, apan ginalabyan lang sa mga tao. Matod sa mga manindahay, walay pagsaka sa presyo sa ilang mabaligya. Inontek naka-alerto usab ang kapulisan ug traffic enforcer sa pagbantay sa kadalanan ilabi na nga kulgot na sa kadaghan sakinan nga nagabiyahe karon sa downtown area. Tek. Daghang salamat Sheila Vergara Rubio ug Merry Christmas.